Sagad madungog nato sa mga tao, nagani mga tao nga makasala sa ilang boss sa opisina. Moingon nga kanabang murag giingnan nga pwedeng tangtangon, taktakon sa trabaho. Moingon, tagay lang ko og second chance, sir. Tagay lang ko lain nga chance. Sa seminaryo, pagkatapos sa tuig, ang mga formators nga mga pari maghimo og evaluation sa mga seminarista. Og mahitabo nga tungod sa attitude o siguro tungod sa academics, mahimong tambagan ang seminarista nga mugawas na lang. Na madungog nimo kanang mga hangyo ba, Father, tagay lang kog second chance, tagay lang kog lain nga chance. Sa Bible, daghang mga tao diha nga gitagaan og second chance sa Ginoo. Og nga himo nga mga dagkong santos, bantugan nga santos sa simbahan. Pananglitan si Saint Paul sa sinugdanan, gilutos niya ang mga Kristiyanos, gipang dakop o gilutos. Apan nahimo nga gitagaan sa Ginoo og second chance ug nahimong bantugan nga misyonero sa simbahan. Si San Pedro, mainumdumo ni San Pedro, iyahang deny, wala niya ang kuna nga siya tinunan ni Jesus. Niya ito bang tigayon nga gidakop ang atong Ginoong Jesucristo, nga gitaral sa hukmanan, na lisang si Pedro. Niya, dihay nakailaw ta niya, giingnan siya, di ba tinunan ka man anang tawhana? Siya dili, oy, 3 times good to iyahang gi-deny ang Ginoo. Pangitagaan siya og second chance. Og nausab, nahimo si Pedro nga pangulo sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Diha sa Ebanghelyo nga atong gibasa karon, si Mateo gitagaan sa atong Ginoong Jesucristo og second chance. Si Pedro or si Mateo, usa ka Hudeo, apan nag-alagad sa langyaw nga gahom, nag-alagad sa kagamhanan sa Roma, nga maoy ulipon og napaantos nila nga mga Hudeo. Nahimo siyang kobrador sa buhis. Dili lang ordinaryo nga kobrador sa buhis, chief tax collector pagyud siya. Niya, ang gihimo, sagad himuon sa mga tax collectors, sa kobrador sa buhis, mao, nga ang gitakda nga buhis, no, ilang patungan. Unya, ang ilang irimit, kadto lang gitakda nga buhis, katong patong, ila na. Unya, nadato sila ani.
ug mao kana nga kontra kaayo sa mga Hudeo ang mga kobrador sa buhis, giila nga mga makasasala. Dili gani sila gusto nga makit-an nga nakig-uban sa mga kobrador sa buhis. Maulaw sila. So giila nga mga makasasala ang mga kobrador sa buhis. Apan ania si Jesus iyahang gitagaan og second chance. Nakig-uban siya sa mga kobrador sa buhis. Niadto pagyud siya sa balay sa chief tax collector nga si Mateo, og nakigkaon kuyog sa iyahang mga kauban nga mga kobrador sa buhis. Gitagaan niya og second chance si Mateo. Gidapit niya si Mateo nga mahimong iyahang tinun-an. May imagine lang nato unsa ka ang gibati ni Mateo ba? Niadtong higayuna. Chance na ni para niya nga bawion ang iyahang mga kasaypanan kaniadto. Chance na ni niya nga bag-uhon ang iyahang kinabuhi, bawion ang dautan niyang kinabuhi kaniadto, ug andamon ang maayong future para niya. Chance na niya nga maghimo og maayo. Ug siguro wala gyud to magmahay si Mateo sa desisyon nga iyahang gihimo. Karon usa na siya ka bantugan nga apostolis sa atong Ginoong Hesukristo. Ang igsoon kining ebanghelyo karon tinuoray gyud nga good news para nato, maayong balita para sa atoa. Sa may good news nga atong Ginoo dili gyud ay dali nga mo give up kanato. Tagaan gyud ta niya og second chance sa pagbag-o sa ato ang kinabuhi. Bisan pa sa ato ang pagpabuyag kaniya, tagaan gyud ta niya o second chance. Ug mao kana nga sundo nato si Mateo, biyaan nato ang dautan natong kinabuhi ug mosunod kita kaniya. Ato ingnon siya, Lord, tagai ko og second chance. Apan tagaan gani ta og second chance. Dili nato usikan. You see? Makadaghan na ni nako giingon dinhi, inigmata gani nato sa buntag. Pasalamatan nato ang Ginoo ni ana. Nga mumatata nga buhi pa. Ato nang ilohon nga lain nga chance nga gihatag kanato sa Ginoo to correct sa unsa may mga sayop nga ato ang nahimo sa miaging adlaw. See? Lain nga chance nga gihatag kanato sa Ginoo
sa pagtulid sa hiwi nga nahimo nato sa miaging adlaw. Second chance, dili nato na usikan. There might not be another chance. We might not be given another chance. You see, ang akong mga sakop sa konbento usahay, masayop, makasala, tagaan og second chance. Apan dili abusahan, diba? Dili ibaliwala ang second chance nga ihatag. Kaya ba sinugmao na lang na ang last chance. So gitagaan ta og second chance sa Ginoo. Apan kinahanglan kabubuton pod sa Dios nga kita mohatag og second chance sa mga tao nga nasayop, sa mga tao nga nakasala kanato. Klaro. Hinauton ta nga ang salmo nagdapit kanato sa pag-ingon, kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Amen.